guys, mag-road trip sad mi. Gikan Lapasan padulong sa Tagwana lang. Gidiri mi sa Yarbor ha magi. Ito na. Kami karon diri sa Barangay Kamaman-an. This way. Away ang daalan guys. Oh. Talagang GD Corporation. May na yung tadring nga dalan guys. Kaya medyo piot ni tadring nga dalan. Sponsored by Kamaman-an, di ba? Oo. Kamaman-an. Left turn, di ba? Dire ta, right turn ta, right turn. Padulong na sa Carmelet Kadalan. Kanida yun Padulong sa sa Lady of Fatima Parish Church. Ano yung dala madulong kugon? Dire miniagi guys kay dili kayo traffic ngarong orasa. It's 4:40. It's 4:40 PM. And then sa imo dapat. Nara GT. Ini siya. Ay magianan. Everyday gid mi gaagi dire guys, basta gikan mi Lapasan to Lumbia to Lapasan. Everyday aki kay kuan man mas mas dol sa amo nga part kay dili kay siya traffic ba para dito sa highway. Sa traffic dito. Hospital Maria Reina. Oops. Dari medyo busy na ang dalan. Dili ta diya magi kun dili dire ta left turn.
162. Oh my goodness. Mahal man. Mahal na, wala. Mahal na. Wala ilaag. Baklay rani. Baklaya ita. Baklay na yan eh. Pero para sa inyo. Mag road trip eh. Sige. Bakundarot na ki. Kuan. Sayang ma-miss nila ang makita ilang kuan. Katong naa sa mga nasa abroad nga Kimingaw sa ilang wala ka uli kay due sa sa tungkol sa pandemic. tanawa dire ang dalan. Suroy lang mo sa Ang virtual lang sa tawag na. virtual road trip. Oh, virtual road trip na mo para at least dili ra pud mo ma-homesick. Okay. Dili pod may makalaag karon sa mga sa tourist spots kay alert level 3 kay nagkataas ang cases na pod sa COVID dire sa CDO. So, road trip vlogs na lang sa ta. Sige, back on the road. Dire Nazaret naman eh. Nazaret. Go. Oh, go. Sa ganing nga church gani? San Antonio de Padua. Ganing nga church? Yes. Okay, so tanong ang church gani. Ito, mga Catholic. Chicken Star, Junas Bake Shop, Pangbigas. Silaw man. Ano guys, ang sunset. Sunset. Ay, sun out. Sundown. Sunset lagi. Oh, lagi. Dire di ko kapalit ko ano. Provin. Dami lang Provin dire. Pero dire sa kanila yung hotel. Golden Stallions. Stallion. Stallon. Dire Golden Style. Na? Golden State Warriors. Dire ta straight lang ta. Dato ta padulong sa Lourdes College ng eskwelahan. Sarap. Paano siya dani Lourdes College sa ni Basic Education Department katong mga mga grade school and senior high school manata dani. Dayan. Right turn. Right turn. Oops. Oops, my God. Alright. Ano lang school? Huwag yan ang eskwelahan sa Lourdes. Pero maghadlok na pa eskwelang mga bata na yun, no? 2 years mag face to face na ba? Or ang mga classroom po yan
dire pikas kuning Paingon sa kuan. ipasak. Ibasak mo. Pero di ba? Ito di ba? Alright, so bida na guys. Mosi Jim. Sa St. Mary's School. Okay. Ano naman? Ano? Ano tayo? Kani? Kani ito na ta. Pero makasandig balik. Upper. Ano yung gagihan perme guys? Pagkon. Tara. Ana. Ya, dire magi. High ridge. Ya, basta gabi guys, sada na diyan nga area. Overlooking ilang kwan view sa ibabaw. Mas tsada maglagya sa gabi. At taro, dahag, pagwala. Sirado mo ng one. Kambingan. Di oro. Okay, nara ang Learning Child School. Ay, cafe. Cafe B1211F. Taro. Bago siguro na diyan guys. Big M Square. Welcome Southview. Southview Homes Subdivision. Oh, kanina niyo. Nandiyan. Naram pasandig. Buena Oro. Makasandig. Diba? Ay, pila na kami. 20 na. Road trip may balik gas indahag. Katong agyanan padulong Kugon. Di ba? Indahag padulong Kugon. So, nara guys oh. Tara dire, mag careful kita dire kay na yung mga jeep padulong dito. Oh. Saan kapoy na? Ito so mag-change gear. Ano guys, nag-ikuan nila i-repair.
watching our video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye-bye. Bye-bye. See you in the next video. Bye.